Hello guys, it's me again, Bisayang Bunguton. Just want to share this video guys. This dog nga gitabangan na mo nga na siya'y TVT, or we call it tension-free vaginal tape. It's a type of cancer that can be spread between dogs. So kani guys, way back April, first week sa April, na-post ni a concerned citizen. Nya nakita sa akong wife. Then naay usasad ka concerned citizen nga ni comment saying he'll help financially. Then but siya nangita siya og assistance especially for transpo. To make the story short, both parties kay nagkasabtanay. Kami ang mag-foster ni Cassie, so Sir Raymond ang mutabang financially. At the same time, nagpasalamat ko sa mga condo community ni Sir Raymond Francis nga ni-share sa ilang blessings financially para sa expenses ni Cassie sa iyang chemotherapy. We also decided nga mag-raise og funds through posting sa FB. Okay, we don't know, there are people are willing to help Cassie's situation. So mao to guys, karon we're so glad nga si Cassie naka-recover na. Nahuman na siya siyang 6th chemotherapy just this June 7 ra gyud. Then we're so happy as well kay ngano supposedly Cassie's organ need gyud og reconstruction diri sa iyang may vagina, but Doc Ryan told us nga no need na daw kay na-cure na siya, nga makaihi pa siya. At the same time walay mga matawag na tog diferensya sa iyang organ. So mao to nga papasalamaton mi kay karon amo lang i-check kay para i-spay siya this upcoming after 2 weeks. Ug di ay magpasalamat day ko sa vet nga mong naadtuan nga grabe ka accommodating from staff to the doctor, Sir Doc Ryan, salamat. And for the Yandog Clinic Animal Care diri sa Guadalupe, salamat kayo. So I just want to shout out to all pet owners guys. Kay kani si Cassie na naging siya owner. I wanted to call the attention of all pet owners. We must be responsible enough to our dogs, cats, or whatever pets you have. Naamang guni sila kinabuhi guys. Susama usab ni sila sa tao. Kinahanglan mukaon, kinahanglan katulgan, pero ang naka-difference lang yun nila diri nato. Kita kamao mangitag trabaho, sila dili. Kamao tamusturya, sila dili. So, kung ikaw ibutang nato ikaw ang animals or ikaw ang iro, kung saan man mo pagpanrabaho, nga di makakastorya, di ka communicate sa uban. So a way of communication nila is mangayo ra gyud. Luoy kay sila guys sa panahon nga inyo silang i-abandon. Wala sila balay, wala sila makatulgan, basa kay sila, wala sila makaon, naglisod sila kaon. Kung init kayo, nangapaso ilang tiil, luoy kay sila. Kung ikaw pet owner ka, guys, lisod sad kaayo nga mapugnan nimo ang population sa ingani nga mga dogs or cats if we are not responsible enough. Kay ngano kung imo siyang biyaan mo multiply gyud ni silang daghan. So akong gitawag kamo og giawhag nga ampingin ninyo inyong mga alaga. Treat them as your family. Kay luoy kayo sila guys. And mapasalamaton sad ko sa mga pet owners nga grabe lang treatment sa ilang mga pets. O sa mga tao nga wala gani ga pets pero they are there to help sa mga animals nga naa silang palibot. Sa mga dogs nga sprays nga ilang gipakaon, it's too simple but it's a big impact to them. Nga naman sa even though dili nila kaila to nga dog ilang gipakaon, di ba? So kita pet owners ta, be responsible enough. Hoping this video can help you and maka-realize sa mga pet owners. So guys, diri na lang takutob. Unta nakatabang ko ninyo nga maka-realize in regards sa akong concern. And happy weekend guys.
Enjoy your day. See you to my next upcoming videos. For all my supporters, ni-follow na ako. Salamat kayo sa way puas nga pag suporta, family, friends, and kinsa man to na diha. Once again, yours truly, Bisayang Bunguton. Bye-bye!